May depensa ang kapitan sa barangay sa Mabolo, Daniel Arguedo, sa naitabong pagclamp sa Cebu City Transportation Office kon CCTO sa mga public ug private vehicles nga gipar sa Simina Street, kilid sa Mabolo Sports Complex ni atong Martes, Agosto 13. Apil sa mga naklaman sa CCTO ang mga garbage ug dump truck, mga ekipo nga gigamit sa barangay sa ilahang flood control mission. Ang ato ang flood control mission, usa kini ka serious nga programa sa ato ang barangay nga needed yun ang ato ang mga heavy equipments nga muubog dito sa creek para mulimpyo sa ato ang sapa. Dili ko sold out sa idea nga manaog ta dito, manguha tag mga sagbot, human, picture, kuhag mga plastic, human na wala na. Ang among gusto diri sa barangay nga kanang usa ka sustainable nga continuous nga efforts nga paglimpyo gid. Ang maong issue mas midako human nga mipagawas og video sa social media ang kanhi konsehal sa Dakbayan ug kanhi kapitan sa maong barangay nga si Ninia Mabatid nga nailang kontrapartido ni Arguedo. Base sa video na masangil si Mabatid nga ang rason likod sa pagtawag sa barangay Mabolo sa CCTO mao ang pagpanimaos ni Arguedo sa mga nanimuyo sa dapit nga wala ni butar niya pag miaging eleksyon. So kani nga area diri pwede ra gid unta ni parkingan. Pero tungod sa pagdumot sa kapitan sa barangay Mabolo, kay gadumot lagi ni siya namo dinhing mga lumulupyo diring dapita kay tungod dili magid ni supporters niya. And ang history pa gyud kay bao naman mo nga kaning kapitan na ikalima ni napildi diri sa among barangay karon pag gyud na nakatilaw og daog. So puno kay siya kalagot, puno siya og pagdumot. Apan si Arguedo misalikway sa mga pamasangil ni Mabatid. Mao na sad ni nga naa sa usa ka tawo nga nagpatagad tungod kay sila kuno demolition, yako kuno antipor kontra sa mga vendors, kontra sa mga pobre kay ato kuno silang demolition. For the record, tanang mga demolition cases dire sa Mabolo ako mo'y naglaban. Moingon sila nga politika tungod kay madili nako mga supporters. Dayon ganas tinuod man na ang eleksyon. Giklaro sab sa pango sa CCTO nga wala sila gadiretso og pagclamp sa mga sakyanan ug nagpahibaw sab sila sa mga tag-iya sa private vehicles ug mismo sa barangay nga maapil sab ang ilahang mga dump truck. Ang barangay mismo may nanawag ana for the clumping. Unya giadtuan na sa atong personnel ato nakita nga positive yun ang complaint sa kuan sa barangay. But wala ta mo clamp dayon, instead atong inform ang mga tag-iya same with the barangay nga appeal for ang ilahang mga sakyanan. So wala ta mo clamp diha kay wala may mga signages. Gibutyag ni RC nga igo lamang sila nga may patuman sa ilang trabaho sa paglimpyo sa kadalanan sa Dakbayan. Miangkon hinuon si Arguedo nga usa sa problema sa barangay mao nga wala sila kabutangan sa ilahang mga ekipo tungod gigamit ang luna duol sa barangay sa tulo ka mga pamilya, Mabatid, Digamo ug Mondrano. Matud niya nga nakalapas ang maong mga pamilya sa pag-extend sa ilahang mga residences, paabangan ug negosyo sulod sa government lots hangtod nakaapiki kini sa proyekto sa barangay. Laing area nga kabutangan sa amuang mga ekipos para sa atuang flood control mission kanang diha luyo sa atuang complex kanang sa satellite market. Now unfortunately kining naa po din ang residensya sa tulo ka pamilya nga nag-occupy sa government lot nga diin ug imong tan-awon ang ilahang structure ni-extend na gali dito sa pikas nga ditungtong na dito sa Sa pagkakaroon na mahayag si Arguedo nga unta tabangan siya sa City Council o sa Department of Interior and Local Government kon DILG aron malihok na ang ilang clearing o flood control operation. The council na og dito sa DILG sa barangay. First, kaya di man mahimo nga wa pay ting-init pa ni request nako ni Mayor Rama. Nihangyo ko niya paspasan ni nato Mayor kay basig maabot na lang kung ting-uwan di na ta trabaho ani. Amo ni. Sige na lang bagyo. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.